Puhas. 81. 81. Kung sa may tabo ato ma'am, ano nasunog man diri sa Pugon. Sa silong kaong naman. Asa nga silong? Dito, kuan. Barber sa barber. Native. Native product. Urot yun. Pamaw na lang ni nabilin. Mga sundan. Caldero. O asa. Lamoy down sa kadyo. Mga usa rasa man tumam nahitabo. Sa gato rin, mga launa. Laon na. Unya, Diyan sa mga mapag. Lakaw-lakaw nga ako ragot. may kada si Ilen. Nakaagpas naman na. Yung iba namang nasunog dito gon. Sige, bati ni mo na. Pag-uol kay Mahadlok ha. magkumhadlok dong. Sige lang ako miri. Unsa may tinda atong gisugdan sa sunog? Galungag siguro sila. Galungag, nya nabiyaan siguro. Kurot ko itong ikaduha dito. Primero, ikaduha naman din eh. Pila nakakatuig na ninda diri na. Uy, kinadugayan na dong since 1976. Ya kining imong pisto wag yun na makatro. Sa So daan na gid ang istruktura. Kasi panawagan ni mos gobyerno na. Ang sa may panawagan na itong patapang niya mong building. Awan na damo. Damo na itong building. Kaongan. Samot na si mong puhunan. Samot na sa puhunan na sundang pinadaghanan doon. Sunog. Ready na ba na magamit? Bawo lang ha. Na natin ito naagyaw. Naagyaw na ito. Say nga ni mo ito na? Gaspara Puhas. Espara. Gasparo. Pero Puhas. katong bago ni kuan ang sunog na nabay nadunggan nimo nga ni buto ni paka o sa. Ito? Ah, Tayo naman kay dito naman sa silong. aning katay ra gid ni. Katay naman. Ni katay ra. Katay na. Sa dunan kadi ana. Sus kinay. Ah. Kurot doon na. Anang linya. So pagka dungog nimo de sunog dagan na ka, suwas. Kung dagan. Wagan. Tanaw ra kag asang dapita. Ah. Nagay hinay nagagpumutos. Hapot. Tapos ahurag anak. Nakay tindahan man ang. Ahurag anak. Ay ya din eh. Pag anitong anak, jag mga bata. Ang itaban ng kuan. At ubay-ubay de po imong na kuan na kining nang salbar. Kaldero daghan. Sa sod, sumdang kinadaghanan. Unsay nga sa mo tindahan gali nang? Puhas store. Puhas store. Ang mga baligya ni Native product. Native. products. Okay. Banana native niya, lisensya ni. Aha. Banana native. Banana na native products. Salamat kay nang Thank you kayo. So, inang Gaspara Puhas. Balik tayo full name mo muna. Full name na to. Ha? Kasi pangalan na to. Gaspara Puhas. Gaspara Puhas. Ma'am Arts, no? 81 mo na no? Tindahan. Ano yung tinda, mga native. 72 bato ka? Nga mga 76 na ninda na. Kaya ito din mo na 81? oh, sukad karon pag yun mo ka sinati kung ani nga. Karon pa ni nahitabon sunog sukad. Karon pag yun. Oo. Sa una wa ni mga insidente nga. Masugot. Di man masugot ning ari. Kuando, gani man Say, are. mga native products na nakita ko. Patay diri ba? Si ana. Di mo sugot to. Gasol man hinoon. Gasol jud to tong silong. Sa barber lagi barber ko na. Barber. Kalado na barber sila anang naara. Mga pila ka buk sol anang piktado nang sa imong bana yap-yap. Ulo mo ko kay ihap. Pila ni basta. Sa ibang libawan, di sa napita ga sunog, sunog. Silong lagi. Nang ilang silong? Pila ka ko Rose. Ila ka rose. 50 mo tingali. Singan sa rose. Sabi nga na basta kay gani kamon gamo sila ni ang silong. So, ituan ma'am. Ma'am, ano ito bang ni Helen, ma'am? Ala ala. Salamat na. Ma'am, sige, bati ni mo ma'am, nga nasunog. May Rose, Ma'am Art. Pagkakatindahan niya sa ubos na bahin, sigura, base sa aso ni Ma'am, mas para puhas nga. Ito nagsugot, no? Sugot. Yes, ma'am. Ito ay mga sarang, ito ay mga sus, pinadaghanan ba ito?
Na ba kayo nahipos? Ha? Na kayo nahipos? Kanila Ha? gyud. Correct. Ay, Ano ma'am. man, Lain init naman. magud atong istorya katulad dito ta sa Diha, di na masuot. dagan ka ganina. Wala niya ang tawa na ito. Wala na biling tao na so day. Posible nga suno. Gawas na nan. Kasi Gawas manapos na. Tayo lagi ani. Gaspara puwas, Tayo niya. Ato lang ni check ang official investigation sa Bureau of Protection alam sa Ano may nagilak? Sino ni Kuan? Si RTF daw man. wag pa ma'am no kay ang atoa din naka tutok no nakatutok ang mga Kaya ko yung one. patay gini ayo Minda na. kamu iba kayo